Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Kinahanglan nga focus ta sa atong mga plano. Kaya ang kalampusan ni Tuling, dako sab natong kadaugan ug katunganan sa atong mga damgo. Bueno, ang dakong pangutana karon, kung asa na to makit-an si Idana. Nakoy nung pagi. Magkuha kog mga tao aron mutabang na kun ini nga madakpan nato si Dana. Sige. Buhatan na, Ronnie. Kung nun siya makaayo ining atong plano. Ako rin may bawa ni. Busa, maghilom lagi tayo ning atong gibuhat karon. Kay silang tanan, wa mahibaw ining atong nindot kayong mga pagi. Ikaw na ang bahala sa tanan, Ronnie. Anong imo maning gibuhat? Ngano gipangantos man ang mga tao? Ay! Tungod ni sa ibong hinigugma. Siya, boy sa dadiling tanan. Kay kundi pa lang siya gahiyogo. Dili o tadi maingon ini. Unsa may sa ni Dana diya ni mo? Ay! Ang sa ni Dana. Tungod kay wadi ay iuli ang butangay lang ikuha gikan ako. Unsa ka ng butanga? Ayaw ka bala ka, iho. Ay, ayun, tika. Gamiton, tika. Aron di mo kung batabagan nga ihatag ni Danang butangay lang gikuhan ako. Mo nagi, gisulting Dana na mo, sir? Ginoo ko, ang akong anak, si Nilson. Hain man karon si Idana, Badong. Dito na mo sa gahapon matagbo sa kalasangan sa Undol. Undol? Undol. Ikaw, Undol. Kunin mo. Bay, Badong. May ubag kuyugan mo. Atong tabangan si Dana, kinahanglan nga di nato siya pasagdan arong maluwasan nato si Nilson. Adi mahimo. Si di mahimo. Wa man gani mi pakayugan ni Idana kay nadlok siya nga dunay may tabo na mo. Pero Badong, asa man kuno ni magtago ang ginganlan og tuling. Mo na wala mo hibawi, sir. Kay wa ang gibisulti atong Idana. Kay delikado yung kuno kayo. Kay basin niyo kuno. Musa? Parehas sa tabo karon ni Nilson ba? Mau lagi. Tinood na tanang gisulti ni Badong, sir. Di yun taangay mo kumpiyansa. Kinahanglan nga ato yung sundon yun si Dana. Nabalaga kay ko inis kahimtan nila Puldo. Ilabi na ni Nilson nga nabutang sa dakong peligro. Abi ni mo, sir, no? Na ay gisulti si Idana na mo. O unsa man, Badong? Kuan, sir. Kung wa palang unta kung natutandugas yung tuling, dili unta kuno maingon ini ang mahitabo karon. Unsay kunwa pataduga? Pasabta kuno ninyo ining tanan. Papa, kung nun sa may gisulti ni Idana, siya mo'y atong tuhuan. Dili na ta mag-usik pas panahon. Kinahanglan nga mo aksyon na ta ini aron atong matabangan si Idana. Tawagan ako sa mayor. Badong, tultuloy mi kung asa magtago karon si Idana. Paabot mo sa akong mando. Ako unang istoryahon si mayor ining tanan. Og Badong, Sir! dali, kuyog na ko. Yes, sir! Noy Puldo, nang imak. Kinahanglan nga mulihok dayon ta ini. Kinahanglan nga ato dayon matabangan si Idana. Kinahanglan jud, Ma'am Leslie. Kinahanglan jud. Nabala ka na kami ni Dana. Ug sa mong igsoon nga si Nilson. Kinahanglan nga mulihok na yung ta samtang di pawahing tanan ang panahon. Bitaw. Magdon. Salamat to kayo ninyo, Ronay. Ma'am Leslie. Mao nga, Noy Puldo, nang imak. Kuyogi mi ninyo. Kinahanglan nga atong adtuon si Idana sa iyang nahimutangan karon. Mo lagi. Pero ma'am, kining ug tanong na si Dana nga wa na'y apason niya dito. Way papason ba?
Kay delikado gyud lagi kayong palibot. Daghang mga impaktos palibot. Man mi mahadlo ka ng mga impakto o kung usa pa na diha, Puldo. Ang among gustong mahitabo nga matabangan gyud namo si Dana. Kuyogin na lang ninyo sila, Puldo. Mulagay. Magpaabot lang una ta sa hukom ni Sir Piping, ma'am. Kay istoryahon pa man niya si Mayor. Dili na ta mag-agad nila. Mulihok na tag-ato. Pero ma'am, mas mayo man sad nga may baw si Mayor kay sigurado padad-adan niyang mga kauban. Bitaw. Mas mayo na ang daghan ta nga mutabang ni Dana. Mingaw man ang palibot. Sigurado mitago na ron si Tuling. Asa man ka niya tago si Nelson. Kadagwa sa ng gama. Kalit nga may sakdap sa akong Mabaling ko sa pikas. Kinalang nga dili ko makita ni Tuling. Wa kitaw. Mingaw kaayo ang palibot. Padong nang mungit-ngit. Ayaw pagsama. Ayaw pagsama. Nelson! Ayaw na kayo pagsama. Dungan unya tani. Ayaw taling. Salamat sa Ginoo nga wala day ka maunsa, Nelson. Nelson. Ngano gitutukan ko nimo? Wa. Nalipay lang ko, Idana. Nga, nibalik ka tungod na ako. Kinahanglan nga mo palayo dayon tani ni Nelson. Delikado makita ang taubalik ni Tuling. Kadiyot lang, Idana. Paminaw na ako. Please lang, Nelson. Di ta mag-istorya na din Ato ta sa layo. Kadiyot lang, Idana. Kay, ayaw ko pimayong akong bukto, Nelson. I'm sorry. Sorry, Idana. Nalungkot gusto itong tanan ni mo. Pahin sa unsa. Nakadungog ko nga nakisgot si Iyo Tuling sa bato nga Agate. May siguro nga ato lang nang ihatag ito niya aron masulbad na ning atong problema. No. Dili na mahitabo, Nelson. Mas musamot ka dako ang atong problema. Nganong samot man? Nunas tanan. Siyam kay tag-iya ni Ana. Nelson, utang puot. Di ta magiskot anak din Dali, kuyog na ko. Kay pasabton ti kaining tanan. Naibaw na sila si Hippie. Ingon man si Mayor. Ug matod nila, ilang ipasalig nga. Maaksyonan dayon nila ug matabangan si Idana ug si Nelson. Maulagi. May nonsense. Nindot ang balita. Kay nga no, Papa? Wala ba plano sila si Mayor nga ilang dakpon si Idana? Wala. Giyatagan ako og formal nga affidavit og desistance ni Mayor. Gawa na sila'y planong ikiha pa og dakpon si Idana. Uy, nino-tinon kayo ng balita apa. Salamat in taon sa Ginoo. Gidungog yun ang atong mga pag-ampo. Hinaot-uta nga matabangan na nila si Idana og maluwas na dayon si Sir Nelson. Mao kanay pasalig ni Mayor ug gihipin ako. Buhaton nila ang tanan kutob sa ilang mahimo. Nga badakpan ug masilutan katong ginganlan ug Iyo Tuling. Dili ka na tinuod nga siya mo itag-iya sa Agate. Usa ka na kadakong pakak. Dili mahitabo nga ang usa ka demonyo manag-iya og usa ka balaang butang. Pero Idana, mahimo bang mutan-aw ko ni anong butang nga? Gikasubo ko, Nelson. Dili na ko mahimong ipakita nimo kining butanga. Pero ngano man, Idana? Tungod kay dili kini mahimong makuptan og laing tao. Delikado kining butanga. Mutan-aw lang ko. Di lang ko muhikap. Gikasubo ko. Dili gid nako ni mahimong ipakita kang bisan kinsa. Wa ka ba'y pagsalig na ko, Idana? Dako man ang akong pagsalig, Nelson. Pero dili ni mahitungod sa akong pagsalig nimo ug sa pagsalig nimo diri nako. Gisunod lang nako ang mga tugon sa akong ginikanan kani. Pero unsa man naabag kini nimo karon? Uspon ko, Nelson. Hangyo unti ka.
Dili na ta magisgot bahin, ana. Ang ako lang god, Idana, nga makatabang sab ko nimo. Matabangan na to ang mga tao. Kung gusto man tao kasulbaran, nining problema, dili pa? Why ni bisan usa nato nga wa mangandoy og kalinaw o kasulparan ining problema. Pero ang paghatag sa maong bato nga ni Tuling, dili mo solusyon aron makabut nato ang tinud-an ng kalinaw. Hinuon, makahatag kini og dakong kagubot og problema sa tibuok kalibutan. Unsa man nato ini Ronnie? Relax lang, honey. Nagoy gipagtawagan nga mga tao aron mutabang na to nga madakpan nila uguna si Dana. Kinahanglan gyud nga kitay unang makadakop ni Idana. Aron matugyan nato siya ni iyo Tuling. Maopta na ito paniguron. Konsultihan lang unta ta nila ni Badong ug Puldo. Madakpan na maginunta dayon na si Dana. Kinahanglan nga muhimo ta sa atong diskartehan. Husto ka, honey. Ano ka bala ka? Kita lagi ang makauna-unyag dakop ni Dana. Ipatabaho na si mong mga tao, Ronnie. Gusto ko nga ni ara ka dinhi uban ako. Gusto mo gani ko nga ako ni pangunayan. Ayaw. Kinahanglang limpyo ang trabaho nga way ni bisan usa nga masayod ini. Matuman, honey. Yun na. Ngano, honey? Nakadungog ka aron? Ngon sa? Ang tingog ni iyo Tuling. Wa man ko'y nadungog. Aray! Aray, Ronnie! Ronnie, ang akong sakit. Ngano mo ka, honey? Sa may nitabo mo? Oh, iyo Tuling. Muan nami karon dayon. Muan nami. Honey, ako ni. Di ko siyo Tuling. Honey, usabay nitabo mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!